Pa, ganina naman ta nagpaabot ni Mama. Wa palagi siya mauli. Di man sa matubag sa mama ninyo eh. Gutom na kay ko pa, uy. Sige, sige. Ani na lang. Una na lang mo kaon sa imong manghod. Ako na lang magpaabot ni mama ninyo. Ay, laom naman gabi pero wala pa man kaya po maulis mama ninyo. Ikaw naman atong naghatod og mga deliveries. Ganun dugay man si Mama. Ay, Nene! Nay! isa man ron. Nay, oh, dong, unsa may ato nimo? Si, nang isay ba? Gidagan sa ospital. Ha? Kaya naman. Unsa man din ito buha? Gituli siya, nay. Oh, gidunggab. Di ba maghatod man siya og mga deliveries? Oh, Murag, nag-deliver mo to siya, nay. Og, wa na sig kwartang niya bitaka. Ginoo ko. Asa man siyang ospital lagi da? Ba, sukol ba na? Ay, kitog surrender. Kalawin mo tanawon sa imong kahimtang karon. Nabalatar kay ko nimo. Paayo na itaon para makauli na ta. Mahal kay ka na mo sa mga bata. Ma? Nga naman, ma? Ma! Ma! Okay na ka? Ino ko? Doktor! Dok! Kanina ako nagpaabot diri sa sa ICU. Wa pa ko'y balita ni mama ninyo. Wanya ko pa. Gusto ko makakita ni Mama. Sige na. Sir? Kadiyatan ka. Dok, unsay balita sa akong asawa? Sorry, pero nibigay na gid ang lawas sa imong asawa. Wa na siya. Oh, unsa? Pati, mo ba eh? Imo mong kugibiyaan. Mag-unsa naman ko ani ron. Saan ako papadako sa mga bata. Di na ako kaya nga ako rama. Nagkinahanglan kay ko nimo. Pa, ayaw palagi, pa. Day, dada na lang sa ka sa suwi. Ako sa'y bahala sa mga bisita din eh. Sige na. Pa, taway sa ka. Dili ko. Dili ko biya ni mama ninyo. Pero pa, Ilagi ko! Imo kasabot! Ha? Pasagin ko ninyo! Dili ko bubuwag ni mama ninyo. sige na pa. Babay na ni Mama. Dili ko. Ano mo babay mo ko? Dili ko bubiya ni mama ninyo. Pero pa, Hindi pa lang. Ukuyog ko ni mama ninyo. Ukuyog ko. wala tayo mahimo pa. Dawatin na lang ginagawa na si Mama. Kung kamu sa'yo na ninyo pagdawat, ako dili. Dili lang ko madawat nga wa na si mama ninyo. Ma, ikapoy na kayo ko. Gusto na ko mo apas ni mo. Gusto na ko makakita ni mo. Apason ti ka, ma. Ernie, pero... Inumo! Pa! Babayin na sa iyong amin! Uy, ko! Sama! Ah!
ka na mo, ayaw na kusba, ha? Ikapoy na ko. Habang ko panawa si Mama, hasta ba di ay ka mubiya ka na mo, ha? If, Di ka maluoy na mo pa. if, Mas maayo ang panahon mula ka. Pero bisag kung sa malingaw ka, kay mabala ka kaayo minimo kung magsige ka lagi ngon ani. mas maayo pa siguro. Upauli una ko sa itong probinsya. Sakto na imong desisyon ding Ernie. Nga disuri lang una ka din aron malingaw sa ka ba? Okay, samtang to ako sabay. Di man mawawa si isa kong nauna. Gamay na ko ang mabuang naging ko dito. Ay kabala ka. Uyugon ti ka bisag asa kong padong aron malingaw ka. Hain man dai mo ron pa. Niya meron sa bahay sa amiga ni Tio Jose ninyo. May nuhin. Basta pag-amping lang kida pa ha. Magpadaraon niya minimo kwarta diha. Salamat na ka. Ernie. Mo din ang tag-iya din isbay si Nita. Nita nga akong igsuon. Oh, Pagkulan ni na biyodo maong niyaw na siya din sa probinsya. Uy, mao ba? Condolence ha? Jose, o ba na siya permit kung asa ka maglaagan kay aron dili sila ayon? Og siguro na mo nga malingaw ka gyud Ernie. salamat ha. Maayo dai ka nalingaw ka diha pa. Kinsa may di malingaw nga nagasuod man ni sila sa Nita og pinangga ba kay ni siya? Ha? Kinsang nita. Gusto yun. Nagpataka ang yawit ay. May pagwa na lang nila ko i-loudspeaker da. Gusto na mo nga malingaw ka ha. Pero dili sabot ipasabot nga mangita na sa daybag ikapuli ni Mama. Bago pa itong kinamatay sa Mama pa, uy. Kabala ka na ko eh. Mahal na ko sa mama ninyo. Og hangtod sa hangtod na gina. Biyaan daw na mo din ha? Nasa ko'y baliton? Sige. Hilom lagi kaayo ka. Ingon anak gid ka? Wa man ko kay Bob. Wa ko kay Bob siya akong isulti. Sige. Mangutan ako nimo. Ano sa mana? Wa na ba kay plano nga magbinyo og usab? Bago pa kayo namatay nga akong asawa. Di pa ko andaman ng mga butanga. Sa pagkakaroon kay wa pa man kay nagustuhan. Pero kung may magustuhan ka na, dili ba day gihapon nimo ablihan ang imong kasing-kasing? Nganong di? Di na to makontrol ang kasing-kasing kung may gugma na. Di ba? Aw, kung mauna, paabuton ti ka. Ha? Nakagusto ko nimo, Ernie. Og dili na ako bata para magtago-tago sa akong gibati. Nakagusto ka man ako uwa. Ang importante nga nakasulti ko nimo. Nita. Sugod na yun. Swerte na kay ka ng Nita. Uy, Sa tinuod lang, ganahan ko niya. Pero, nagduwa-duwa sa ko. Og, unsa kay kasulti sa akong mga anak, no? Dili may musugot pa. Nak, Alihog lang. Di ba may andam mailisan ni mo si Mama? gamay na kong kalipay inyong initan. Nakasabot ko ninyo. Pero dili buti pasabot nga kung musud ko sa karelasyon, ako nag-ilisan si mama ninyo. Gusto lang sa gyud kong magmalipayon ko, nak. Ernie. Ug karon nga nakailan ako na si Nita. Di na ko gustong mamawa pa siya nako. Ug di na sa ko gustong mawad-an pa kog balik. Mao ginihangyo na ko ninyo ang inyong suporta.
Palihog lang, nak. Oh, sige. Kung may kalipay, di mo pa. Sige. Kaysa tinuod lang. Mahadlok lang sa piwi nga masakitan kang panik. O kung mo na'y makalipay di mo. Sige pa. Di ka na mupok na. Salamat, nak. There's a calm surrender to the rush of day. Mahal na kong akong asawa og forever na gina siya. Pero, hinahinay na akong gidawat nga wa na gid siya. Og karon, sinita na mo iniunong nako. Og nagsabot mi nga magpakasal mi pohon bisan og mga tiguang kami. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ni nga akong tampo. More power, Arimin. No kita mga galang kaagi ni Ernie nga taga Taytay, Badian, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan. Can you feel the love tonight? And can you feel Anong kaagi gibatan o doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka pada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.